Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Tuod. Naghunahuna ko, anak. Unsa may mong ginahuna ka? Nga ipadayon ang inyong kasal ni Lily. Unsa? Mas maayo yun ang makasal yun mo. Una mo magtipon-tipon, anak. Naibaw ko ma. Kasluno na bitaw mi. Hay may maayo kun. Mapakasal una mo sa huwi si Lily. Unsa? Magpakasal mi sa huwis? Oo. Mao ka na ang gusto kong mahitabo, Arnel. Lain magud kayong hunahunaon, anak. Nga imo lang na siyang itipon-tipon din sa bahay. Unya, wa pa mo'y kasal. Ay kabla ka niya na ma. Amo lang unya ng sabutan ni Lily. Unsa? Mapakasal ta sa huwis? Oh. Mo ni gusto sa kong inahan. Nga magpakasal ta bisan sa huwis. Uy! Kay nagtipon-tipon na ra ba ta? Huy! Pangitain na katarungan, uy. Aron malimtan si mo, inahan ang akong akanang na ang mga istorya, ha. Grabe. Dungog, jud. Kibaw ko na kunahuna siya sa kung dungog kunuhay. Nga imo kunuhay ko na pahimuslan. Nga babae ko. Unsa man ka sa inyo? Dato ka? Sago na pangutan na, ha. Ikaw ba si Mang Desag ka? Abin ako si Mang. Ano kung taon naabot man ka na pangutan na, ha? Pwede gilisda na ni mo. Konserbatibo nga akong inahan. Mao nga gusto siya nga makasal gyud ta. Tungod kay nahadlok siya nga mumabdos ka nga wa pa ta makasal. Naabot naman taon ta ng kasal-kasal, uy. Nangutan na ramang kakundato, bako. Unya. Sige. Tubagon ti ka. Dili ko dato. Di ko dato sa kwarta. Pero dato ko sa pagmahal sa kong inahan. Kung mauna, una-unaan na lang nga manghanto ka nako sama sa imong kaluha. Grabe naman sad ka. Hmm? Sakita sa di mo manulti, uy. Mura magmanunggab. Mao man ang tinuod. Gusto lang kong hukhukan sa imong kaluha. Gusto na, uy. Hina ko pabati, anak. Sige, balik, anak. Oo. Asa man ka? Uy. Sir. Nga namilingkod ko taong ka des kama. Nga nun ni? Unsa ni? Matuog na ko. Gikapoy ko. Unya? Ani de ka sa kama. Kung anak ka sa kama, anak ko saog. Sa sawg ka? Aray! Diha ka. Diha Oh, ka sa kama. Magtupad ta. Basta! Hoy! Wanay labot sa tang drama, ha? Kanang dugdog, ha? Misugot ko mo pakita si mong inahan o sa imo ubang mga kauban dinhi. Tungod kay gipugos ko nimo. Og nahadlok ko kay nasakpan ninyo akong amahan. Maora na. Ay kong idugdog, ha? Unsa ka? Ano tutok-tutok naman sad ka na ako? Lain na ba kayo na imong tinutukan? Sa manalain ang utok ni mo? Hoy, kung nagduhat na nakunahuna ka magdaotan rin ako, sir. Ayaw dyan nagipadayon, sir. Kay na, tinudluan ko karati sa kong amahan, uy. Bungi dyan ka, pahimaslan ko ni mo, ay. Uy. Ayaw na lang pag-ilusyon nga pinangga ka sa imong amahan. Tungod kay ang imong amahan, mangingilad sa tong dako. Naibaw ko sa bisyo sa imong amahan, uy. Babae, inom og sugal. Og hilom na diha, kay matuog na ko. Ay. Og, Ah? og ayaw kalimot nga si Lily ka karon. Sige na. Andam na itong kasal. Ha? Sa huwis lang na itong pagkasal. Jigger? Jigger, tinawad ba? Nga giganahan na dyan ka magpagkasalta? Oo. Sa na yung gusto, di ba?
akong gusto nga biyaan ni mong imong bisyo. O mo focus ka na kung sa maabot na tong anak. Anak? Kung mamabdos man kog balik, dili na dyan ko musugot nga imo pa ning ipakuha. Uy, atong sinabutan nga ipakuha niya. Ug ayaw ihanok na ko ang tanang sipyat timo sa imong kinabuhi. Sige na. Planuha na ang atong kasal. Klaruhon o natong atong negosyo, Jigger. Og labaw sa tanan, biyain na ang tanan nimong bisyo. Uy, hala, nakatuog man day ko. Wala din sa kong tupad si Arnel. Aray, milabad man akong uuwi. Hain ka itong kanahanay. Da, nga ba sa mangita masab ko niya? Sa siya, importante. Kanindot kong hitaan ni mahalong kama, oy. Katugyo kong maayo, ay. Pero, ako ni Leon si Kawas, maghinay lang ko. Tanaw na ko kung say, ay, katong kanahan. Ma, relax lang good. Arnel, Kalma lang. hala, nasulti sila. Ubo na kay panahon sa pagpuyo kay ni kalibutan na. Musahatagin ako gapo. Ipagam na tong doktor si Lili. Uy, ay, balik ko sa aki. Saan sa ni ina ni Arnel, uy? Gusto naman gid nga makakitag apo. Pero, luoy man siya tanaon. Lusparon siya nga pagkatigawang. Luoy gud siya. Ay, kay namdam nun kong mamada. Naun sa naman kataon ta akong inahan, uy. Sa nakagibati adto, kaya wa man ko kapanawag niya. Ma, ayaw na pag-una-unaan ng kasal. Labi na ng kasal sa huwis. Mas maayagid siguro mga sa simbahan na lang gid lahos. Pero nagtipo na mo. Musamot ka dili mo magrasyahan niya nag-anak. Makadaot na sa negosyo ka ng tipon-tipon. Oh. Kinahanglan yung grasya. Okay. Sige ma. Magplano mi si Lily sa among kasal sa huwis. Ay, salamat nga nakasabot ka na ako, Arnel. Anak, mubo na lang kaya akong pagpakabuhi. Gusto ko mo enjoy sa akong apo. Oo lagi ma. Katagan ka na mong apo ni Lily. Salamat, anak. Naunsam sa ni ina ni Arnel, uy. Ano ganahan magkaya siya makakita sa apo, uy? Anda may mong acting. Acting na sad. Ngano nagis ko tamas kag-acting diha? Makigdungan tagkaon ni mama karong gabi. Unsa? Hoy, time pa. May spot ba kako sa baga? Di na maayo yung makigdungan kong kaon sa imong inahan. Wa siya mahadlo ka ng spot sa imong baga nga atong gimugna. Ha? Pumuhangyo lang ko nimo. Kung magkaatubang na mo, ayaw gid siya pasakiti. Uy, lisura gyud ini imong gihatag na kong papel, uy, sir, uy. Makabuang man di, sir, uy. Kinahanglang hatagan mo kalipay nga akong inahan. Kung di ka gusto, nga di na makakita sa imong amahan. Sus, nanda sa kainong badpaha diha. Kinahanglang pahinumduman talang gid ka. Aron di ka mo simang. Sige. Ang daman ang imong naong diha karong gabi. Kinahanglang ipakita na nimo kang mama kanang imong naong nga susama sa imong kaluha. Ha? Pangarte. O kini o. Kining sulog. Kamubo na sininaa? Mao nang sinina ni Lily. Mubo. Sige, Bedeng, ha? Ipahilo na ng lamisa diha kay mga unami. Ma, niya na si Lily ma. Mga na ta. O, Lili. Dali. Ari kasi mong lingkuranan dool na ako. No, tita. Ari lang ko sa pikas tumoy sa lamisa kay may spot ba ako sa baga?
Ah, okay. Sige. Mama kay mong gusto. Dala sige mga onata. Agi palatuan tayo kas paborito ni mo humba. Og napoy lechon. Thank you, tita. Ah, ah, Ma, ah. nganong mituto kang Lily? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!